Oy, hello, good morning. By the way, nagbabalik si Rhea. Well, our topic for today is all about kung unsaon mo pag-move on sa imong ex or sa imong dating uyab. First and foremost, para maka-move on ka, dali ra oy, kalimtin na. Ayun sa ighandom. Dayon, makita kag butang nga ma-focus ay mong una-una dito, dili na kahit sa iyaha. Like for example, mag-uban-uban ka sa mga friends, dayon makipag-flirt ka sa uban. O di dyan mo magwanta, dabaghikog chika ba? Joke ra to kung giingon nga maghikog ha. Committing suicide is not good, okay? So there's a lot of solution for you to move on. Okay? So first and foremost, kung mag-move on ka, so kinahanglan pa kag take time para maka-move on. Dili agad-agad maka-move on. Kanang uban, pwede kay manambag, pero ilang kaugalingon, dili nito katambag silang kaugalingon nga maka-move on. Hilas kinang uban pa ang ingon move on, pero sila dili gani maka-move on. Kaya wala may mga uyab mo na may move on. Ilasa na kung may nag-move on. Sakit kaayo sa akong lughan. Karami pa itong uyab nga ramdam pa na itong nahigugmat pata. Dili pa tama ka na move on. Munang makalagot ka naman yung sa move on. Di mo mukuha na ng mga move on. Pasagda na itong panahon o atong unahuna o wala na ng mga butanga. Dili kay... Okay, let's continue. So, akong giingon ganina nga sa pagkuan, sa pag-move on, di na siya madali-dali dyan agad-agad ka maka-move on. So, for example, magbulag mo gapon, dyan ugma, wala na. My God, waka na higugma ng tawhana. Kuan ra ka, fake inyong relationship. So, kana ganing mga tumatawag tag-move on, kana tao nga naggugmaay mo sa isa't isa din, nag-split agad-agad. So, sakit na siya pamation. Ang isa nagbinuang o sa wala. Ang wala nagbinuang, mo to'y dugay maka-move on. Kay nasakitan pa kay siya sa tanan. Muna kanang mga tao diha nga kusog kay magkuan kanang gabinuang ra, magabaan ra mo. Kay di ba lalim nang ma-move on, ay uban ana, una-una og pamarang ipandaot mo kay nasakitan kay sila sa tanan din. Sumpaon mo nga may tabo ninyo, busa ka mo. Well, sa akong ginaingon nga part na sa itong kinabuhi ang mga inganang butanga. Normal na siya. So, kita, masakitan ta rin, ma-move on. So, normal na siya. Ang dili normal, ang dili makahandle, mag-commit suicide and everything. Masakitan na dayon. Pero, sa tinuod lang, lisod ka na magtambag-tambag like me. Lisod kayo, okay? Sakit kayo sa dughan ng sakitan ka, no? Then mag-move on ka. Hindi po lalim. So, kanang gabi no, ang mandalan dyan na sila. Okay? Magabaan na yun na. So, ang ay na mga ito, no, iampo na lang nato na sila kay tasan nga. Nanaro tayo makita nga lain nga mas labaw pa. Nga, makaingon dyan tag forever, no? Naman, tagana, ginoo para sa nato. Usap-usa nato. So, dili tamawan ang pag-asa, guys, So, normal na nga